Ate, mga hapon. Kapoy, pangutanan ni mo. Ate, mong ikuan. Nanguan kag sako baligya. Nasaan ka po yun, Ron? Ya, ra? Pero asa gini nyo hadapin? Mindanao. Mindanao. Nakoy libreng tubig ni mo? Libreng tubig? Libre. Ay, wala bayad ka libre ko. Napay lain niya. Ako tay, ako lay kuan, ako lay huwan. Okay naman sana ay kwarta sir. Kung may kwarta. Kani Dito kay magpalit. Ha? Tagtingko niya. 20? 5 lang ba yung MC pero kuan. Mineral oh. Mineral kuan. Naginit mga 20. Uban lang sa ibon sir. Wala mo ha. Adili. O saramit tani. Okay, no. Uy, importante kay tubig sir uy. Oo. Ina na gud. Dali sir. Ay, hukdan oy. Hukdan ni kay aron wa na ko ya. Kaya ra nimo. Tigna pa kay lain dia. Uy, mineral ni daw. Ako sa pagbukas. Asa di pangalan nimo? Kila to sir. Ha? Ginilitan to sa sir. Ay, tingalan? Genevieve Genevieve? Pilido? Santo. Santo? Taga Mindanao no? So dugay-dugay nakawala ka ulit sa inyo? Dugay na gid sir. Kita may kakauban mo diharon? Akong pares sir. Nya nilakaw pa. Bisura sa sir. Yan na pa may sobra ikuha na. Kapakailain dia. Ha? Ka na. Diya ko ang kuwan ni. Diya na ako yung wad eh. Kari dapit okay. Kailangan ka. Mana to naman. Agoy na. Pudo lagi yun. Wala. Wala yung kimutangan. Pero pagkuan, pamalit o galon, daghan. Pamalit o galon sunod. Nanguan ka, namalit ka rin niya, imong ibaligya. Ako rin pinangayo. Pinangayo ra niya, ibaligya mo. Okay ra na. Okay na magkakana. Pag-andam sunod ha. Sunod ba? Kaya arong nadadaan ako masakto ang pagkagalon. Salamat sila.